Estableza Luau 181, Barrini 151, Buturon 151 a Estableza Luau 151. Kanang part nga naa sa tunga nga wa pa masiminto mga igsumon, mao kana siya ang part nga aduna pay structure mga 2 to 3 weeks ago nya baguhay rang naguba mo nang naputol ang ilang trabaho diyan dapita. But sa unahan hangtod dito sa bukirang dapit na doon na mga parte dito nga nasiminto.